So hello guys, welcome back again for another video. Sure. So karon guys, kay magdulatag box sumalang day. I know na dugay-dugay na ko nakadulag box sumalang bakla. Like day grabing upgrade diri bakla unsa man ni mag-grade ko. Ato kay like mura siya like something bitaw na murag store. Karon bait kay kakarito na taday ato nang istorya ang box sumalang bayot. Ay char avas. Char lang. Kidayon, okay, mag-cart na ta guys ha. Using this cart guys, like, alang ano man yung lagay diri, ano, naguba naman ni. Bago pa gani, pero naguba na guys. Let's go. Ay, ala, tulison ta diri ba, king anong na may knife. Char lang. Of course, na-torch lagi, pero nganong dahay. Ya mo palit kag bakso malang ya. Char. Ngano man na iya na. Ay, syudaob siya oh. Atay na yut, unsa man niya. Char lang ya, wait lang. Ay ya, wait lang. Ala, how to ano. Uy, pagtagad, uy, ilamba ko ni mo ni Ron. Click to stop, okay. Hey, let's gonna be check ya ha. Basin, antiti ka bakla. Hala, uy, unsay mo haya. Ay! Uy. Siyong. Uy, bungi kaya? Ah! Tang ina, day, tang ina. 12.000 ya. Okay, Pak. Uy, bungi, mangguro ni siya. Yung marag na something dari sa mulayo ya. Kiday okay, let's go. Okay, servant siya bakla, of course. They like perfect ang pasabog day no kay no kita na masuroy. Kiday marag nakalimot na jud ko ani guys. Okay, mag-read sa tabi. Wait lang ha, practice sa nato dayon sa ni siya. Okay, na eye knife. Mostly to top screen. Okay daw. Ay, tang ina. Just ko na kuyawan ko day. Ah, okay, danda yun kani. Unsa man ni siya? Ah, wait. Tap the screen to reset. Ay, char. Unsa man ni yung torch dir? Ay, ara, char lang. Okay, ya pasunog kaya char. Yang bakso malang day. Yo man kabayad yot. Kabaga bago ni char lang odi ay. Kaya tagad lang ya ha makahulat kaya. Oh, dayon ang sauce, di jud mawala day. Hidayon. Ah, ay kadaghan ba? Ay, pasabog ka cool. Ay, dagan na kay bakso malang diri ya pila man di magi-order. Cook ina. Araya oh. Ate lagi ni siya. Bungi man guro ni siya day. Dayon. O kan ano lang na yaf na mi free ya pa promo. Ay do bahala kayo. Ay, mas better guys kung magluto tagdaan guys. Okay. Baya, unta ya malamian ka sa kong bakso malang. Sure, let's go. Ah, okay. Yang mo palit ka. Atay no. Oh, yut na unsa ka yut. Tabangit day. Kakirig-kirig siya ba yut. Na unsa naman kaya oy, char. Ay, okay ra kaya, di ka abnormal ya. Basin ka ni abnormal ni. Oy, id. Agoy, nagminaritis mo ng mga modus mo ha. Yawa. Ha? Doy. Uy, hay, hilom niya, monggol ka, hilom. Raokan bakso malang. Kinsa matoy gaingog mo palit ka, mga abnormal, sure. Kani mangguro mo palit ka, I think mo palit ka. Mau nggak, Bi? Hala, uy. Ay, ara, Oke, harganya 12.000 Oh, ya. go. Oke, Pak. Arati, kan, anong bakso malang, ti. Hala, di mo hawa na ta diriyot. Diyos ko na, buang diri, day, ara, day, ulam, ikiligsan ta karon. Let's go, day. Okay, bakso malang, madiha, guys. Diyos, ay, naay mo palit, yut, ara. Abas, masay baso, yut. Yawa na, day. Diyos ko ta. Sige, nilubaay. Tugon. Balay. At, i-push. Ate, yawa. Go, patay. Diri yut. Giatay na yut. Yaw. Istiya pahawa. Lagi atay day, patay ko yut. Diyos ko day, patay ox. Diyos kani di ay bakla kani. Okay, mag-recite, sure. Holo doy, unsa man ni diriya? Ay! Sila bantahan man. Arago. Yang mo palit ka? Ay. Pisti na day, ngano man na day. Uy, nganong gihalhal kayot.
Kira ka day dako na ba? Dako pa kog lawas niya yut hala magsumbagay na lang tao. Char. Sa imo haya okay mag-ainon na mapait kag bak sumalang I know right? Olo imura jud siya bungi iyo tabangi. Nga gato kag naka Ulo di Mauga, bi bakso. Mau pa. Diyos ko di Oke, harganya 12.000. Kubait ka to kag dagkuan ko day na kanang na. Diyos ko day wa jud ko ka bako kasabot sa iyang hungunguyot mura magbungi. Daw bi ay bungi man day kaday mo di ay sabton rasad. Dayon kani of course gamaya po siyang tindahan ay kailangan pa nato i-iro gamay bi. Kaya medyo na pressure ako ang karakter ay. Okay, dayon ang sauce. Okay, perfect. Dayon kani. Ay, hala ka. Kadaghan ba ni mag-order yot? Arayot. Hala, oy, bungi. Jud siya, day. Ay, tabangi, day. Ana, arabi. Kaya ba sinana po ni mga abnormal diri, day. Mga entity diri, day. I know. Pinaimo palit yun. Say, baso. Oy, nayawang man akong gidala. Abnormal. Yot, syudi mag... Atay na... Tay, please. With lighting torch. Thank you, Piste na yut atay na ulo tabangi day. Usay baso yut kani. Alo doy. Usay ulo yut unsa man ni. Hala ya. Hala ako kasabot. Oh, Diyos ko ako kasabot.